Inday Tanini. Gusto ko lang pong bumati ng isang napakagandang araw sa inyong dalawa. Lalong-lalo na sa mga suking tagapakinig ng inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Itago na lang sa pangalang Nezzy. Taga Doña Asuncion, Davao City. Grabe gid ka trending ang mga lalaki karon, no? Kaysa akong pagkahibalo, puros pasakit lang ang akong nadawat gikan sa mga lalaki. May isgutan naman gyud nato ni Dolanday. Nako'y ex before. Kusog kayo magpalibre sa kuha. Katupong isa ka ex na ako. Kusog kayo magpapalit o gamit sa kuha. Nabugoy ex kang kundi pagbigyan. Pauliun na yun ko, tagaan ako 20. Napugoy ex kung hindi na ako pansinon, mag-post-post na sa akong wall sa Facebook. Mga way dayon. Hangtod abot ko kay Joaquin. Bordado. Nagkaila misaw sa ka-gym, kaya nagapamacho-macho mugod si Joaquin. Abi na ko uglahi siya sa ubang mga lalaki nga akong nagihan. Apan sa nang isugot na ako si Joaquin, dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Ug ini ang nahitabo. Kabug-at ba? Miss, dili na. Kung mo lift gani ka weight. Sir. Inanion ni mo, okay na. Dali mo paspasan. Sir. Slowly but surely, okay? Dani. Sige daw, sir. Gunita na ako imong kamot, pwede ba na ako magulit ni mong kamot? Ayaw, sir. Ayaw na, sir. Kinay masok ko, sir. Sukas ko na. Inani ang pag-lift sa weight, okay? 1, 2, 3, okay? Sir, Para dili ka ma-injured. magkamasa lang punta ng ahat, sir. Uy, hindi ko gusto nga mamasa. Kung eksakto imong exercise, mo gamay yung ka kanang imong muscle, mo firm na siya. Okay? Sige, okay. Sige daw, sir. Sige, gulitan na ko usap imong kamot, ha? Okay. Sige daw, sir. Niya, 1, 2, 3. Ina na ang proper nga pag-exercise, okay? Sir, salamat kay sir, ha? Kapahagi ng bayanay. Sige. Tanawon ta ka, ha? Kung makuha ni mo to akong gito. Sige. Okay, sige, sir. Okay. 1, 2, 3. Very good.
Sige, order na. Unsa may gusto niyo mong kaunon? Ay, sir, maulam ako, sir. Uy. Ayaw ula-ula eh. Kita rin doon uban. Don't call me sir, okay? Pangalan ako si Kuan. Si Joaquin. Sir, ikaw ba yay trainer na ako, sir, niya maulaw ko. Ayaw na dito ng ulo lagi. Okay, sige, okay lang nang... at first, kabalo ko, maulaw ka, pero sa sige na ito pag-uban, I guess di naman siguro. Di na dapat. Okay. Sir, si Nezzy day ko, sir. Basi makalimot. Sige, sige. Okay lang. Order na. Saan yung kaunon? Okay lang kung gutom na ba jud kay ko, sir, ay order na no tanan, sir. Gutom ka ayo, sir. Sige, pag-order na di kay mag-candy crush ako. Kinsa gani ka? Anak ka, makalimot tayong ka! Okay. Have we met? Have we met? Sobra pa sa met! Di mo kong gikaon ang agong meat! Ano you? Okay, Want this? Ayaw want this? Ayan ka! Okay, hi. Sige. Kinsa gani bayanan niya? My name is Isabel! Sabel! Kumusta naman ka? Anak ka, you want my adobo, ha? Okay, Sabel di ay si Leslie. Hi, Isabel. Siya! Sige na din ako! Okay, bye! Okay, mga kuan na to sila, mga kailar na ako. Dagay kag mga kailang mabay, no? Dili yung kaayo, pero... basta, tanawa lang sa akong FB kay babae na tanan. Hala, basi... Ikaw ba? Murag... Adarit mo siguro kay gagnaw. Hindi siya adarit. Mas nakapay adarit sa kuha. Siyempre, mga friends lang na ako na. Siyempre, nanda ako sa gym. Kunya, nagtudlo ko diya. Most of the time, mga babae man ang muana diya. So, wala kayo mahimo. Sila mo doon sa kuha. Oh, mao ba? Kung ina na dagang ikag mauyab. Tigid kaayo gud mga 5 ang seryoso o nya 10 ang dili mo inana ra gud pero wala mo kay mahimo unsay di kuan man tang gwapo so mudo yun na. Sunod, ayaw ka lang. Nga naman, ginamo ko diri sa imuhang kwarto. Ken. Siyempre, gusto na ako nga makita niyo kung sa katahom ang akong gingharian. Pag-usa dito diri, ikaw ba? Darigon weightlifting ko ta darigon. Ito. Eksaktong paggunit aning weights. Pwede ba tayo diri nga, gamay mo kayo yung area. Uy, gym ba dahi po ni imuhang kwarto? Ikaw ba, atik-atik pa dyan pagkabalubya kang unsa na imuon na to solusyon. Ano, magbasa-basa tag libro diri? Ano ka diya kay karanasan anaha, ikaw ba? Dali-dali, karanasan. Ako bahala sa'yo. Ikaw ba? Ay, sa idim sa dakong light, babe. Asa lang dali ang sweet.
Asa mong switch diri ha? Isa naman yung FM station ako. MOR naman mo kuha diri. I-open sa akong TV, ba? Uy! Yung gawas des TV nga. Lakaran. Sige na, dali. Asa naman ka? Makin, ikaw ba? Ayaw mo ba inana? Dali. Ayaw ba? Mamiram mong ko. Ayaw ko na nagod. Ayaw lagi. Dali. Taysa ha, unsa man dita ani? Uyab ba dita? Nga di man ta uyab. Sige, uyam na ta. Sige, nakakuliban sa kuha. Sa tanong mo, babae ko rin mo reklamo ba? Okay na, kung kasi mo kayo di mo uyab dayon. Dili. Ayaw lagi si panggunit ba? Ayaw. Ang tanong gisulti na ako si mo, dili ka tinuod. Ikaw rosa. Dili. Ayaw lagi si panggunit. Gilokon makaining babae. Ayaw ba? Sikot pang itik ba? Ayaw lagi. All it glitters is gold, and she's buying the stairway to heaven. When she gets there, she knows. Dali. Ayaw lagi. Ayaw sa magunit lagi. Ayaw lagi. Buka ni. Sir! Saman! Abay kagubot rin sir, ako'y nadungog sa gawa sir. Ako to si Q ng estatwa rito sir, mabuhi ko pagka alas 12. Isa problema dito sir. 20 pesos. Ay, nagkaroon ka niya. Sir na, ay balalo ko sir, ang tubig diri sir, not safe for drinking. Kaya sir, kanang jacuzzi, display na wala rin tubig, di na pwede kaya, wala leaking. Sige. Okay, isa katos. Isa ba niya? Mahal ko! Asa mo da akong mahal ko? Ang sa'yo mahal ko. Dali, diba sandali? Ayaw lagi si panggunit ba? Sumuka ni. Saman! Sir, nahina pa na ganyan magsabay sir. Kataragi kakapay. Katabi itong 200 sir. Hilam na niya! Isa katos! Okay. To the west, and my spirit is crying for leaving. In my thoughts, I have seen rings of smoke through the trees, and the voices of those who stand on Unsa? Makibulag na ka na ako? Walay pulos ni. Sige lang kagselos. Abi ko mag-uyab ka, di ba? Possessive na kaayo ka. Inana na si mo ang tanan. Dali ra mawala. Mas maayo bang wala tayong commitment? Wala man tagkuhan mo? Wala man tayong agreement sa usa ka usa? Di ba? Wala man kani mo gisugot? So, katunay ito mo sa tuo. Wala lang to para sa imo, ha? Wala. Okay to. Di ba magiganahan ang pagkato? Baga kag nawang. Bagay na sa imo, ha? Pagbulag ka! Manyak ka. Wal! Wala tayong ganay! Ulit yung nanay! Baga kag nawang. Baga kag nawang. Agay! Baga kag nawang. Baga kag nawang.
to. Hindi mo ginatanang relasyon nga kuan. Hindi mo na tanang relasyon good nga successful. Nga na ito mamanin sa kuha. Nezzy, dili lang ikaw na ingon anak, dagang babae. Pero ano sa tanan ako man. Sama na timing nga na yung kagwalay klaro ng lalaki. Ing nabito ti kagsultan ako. Kabalo ba juga kung sa tika kamahal sa una pa. Tagaan ako na mag-chance. Hindi na juga muhilak pa. Isaad ko ka na kanimo. Nessie, Tanan lalaki na mag-istorya, uy. Nessie, lahi ko. Lahi ko sa ilaha. So please, tagay ko chance to prove that I love you. Okay? Di ko gusto mong maghilak ka. Okay? Tama na. Dali. Kabalok na sakitan ka. Kinahanglan mo comfort. Ihag ko ikaw. Edgar, salamat. Salamat kahit. Isa pa yan. Nakipanyo diya. Dali. Oh. Isikma lang dali. Oh. I'll never break your heart. I'll never make you cry. I'd rather die than live without you. I'll give you only that's no lie. Sige, lingkod. Lingkod na akong gibanig. Mag-stargazing ta. Kabalo di ka, anak. Kabalo ka. Ano man? Kabalo ka, be. Pwede ba be na akong tawag din mo? Be? Pwede ba be? Hangad sa langit, be. Kita ka na tulo ka bituon. Dagan man na, uy. Hindi ka na ng sumpay. Asa man na? Kanang constellation ka ng tulo ka buk bituon. Nakita ko na. Unsa nga naman? Para na sa mga I love you, be. Labi, sweet kay ka, be. Sweet. Mahal kay hindi ka siya, be. Sweet. Be. Tagaan na ba ko ni Bog Chance? Nagbenagi ka sa kuha ka na. Ngay lang yapag chance. Siyempre, mas may manang... Mas may magandang mananghid tagtarong kaya di ko gusto nga... Bisig... Dautan, kaya ka dautan ang akong tumong si Mautuyo. So, unsa naman? Nag-desisyon ako na sugton ka. Tinuod ka? Hindi. Basta, di ko mo binuangan. Be. Kaya itong ginabuhat sa... Dili, ayun na nag-iskuti na mo kagapon. Dili ko yung nanap, eh. Tinudan na ko magmahal. O pamatudan ko ka na kanimo. Salamat, Kibi. Salamat. Yes! Wow! Apoy da ko sa kasada, eh. Don't have plans and schemes, and I don't. Ano nanghalok man ka? Usap ta, dili. Uy, pero ano dito makamanghalok? Naamso naman daw ka, eh. Kabalo ka, di na naangay mananghid. Kung man ang lalaki nga mananghid, mga talawan na. Dili ko saday nga mo bigla lang nagkisa ko. Okay, sorry. Palitan ka. Namu ko respeto ni mo. Pwede ba mahalo? Okay, kaysa lang ha. Sige ka isa, pero pwede 5 minutes kadugay.
Kaya po taka ginawa na yung style, eh. Sige, bugay lang ko sa mong ginawa. Ikaw ba? Babadong Sige ka na, ba? be. Dali na. Ay, good. Ayaw lagi ba? Ikaw ba? Unforgettable. That's what you are. Like a song of love that clings to me. How the thought of you. Be, tulo ka. Uy, pag inisugod. Happy day ko nga, niabot ka sa kuang life. Mo ba? Ako sa... Happy usap kay ko. Unforgettable in every way. And forevermore. And forevermore. That's how you stay. That's how Ito ko sing... Oh, naman lagi ka. Namang ka? Balibit naman ni. Ikaw kit pa. Oh, ginira ka? Mga 3 ka oras pa lang. Ha? O, man ka nag-text. Ay, nga nadi ka disbalay. Hindi mo kontakin mo cellphone. Asa rin kagikan? Na-birthday ko. Takas ng barkada gikan. Kaya kisa yung ni mo nga gisugtan na ka ma-birthday. Ah, grabe naman sa ko. Pati birthday, di ko ni mo... Namsa naman. Nanangig kas ko, wala. Wala po. Oh. Wala Ay, ka nanangig sa ko. Okay lang si mo, kaya birthday lang na. Ay tuta, ha? Wala ka nanangig sa ko, ha? Ha? Basig na ang kailaing laki. Muna hindi ka masulti. Ganong inanamang imo mo kong gisinghagan, ha? Bungong pala ko! Uyab lang ta ka. Ay ko singhag-singhagi. Muna ba? Agay, akong buhok. Boy, ina. Agay. Sige, gusto rin mo, ha? Ha? Ilang purnas na ka diri sa salog, ha? Utubag ka na sa ko, ha? Ha? Agay, akong buhok pa. Boy, ina ba? Sakit ka akong buhok. Boy, Nakailaing ina. laki, no? Nakailaing laki! Boy, akong buhok ko. Pasangin. Patakalakad pasangin. Boy, ina akong buhok. Agay. Nakailaing laki, wala! Wala. Oy, nasa naman ka. Boy, akong buhok. Sakit kayo. Agay. Ang pinakadi na ko gusto sa tanan. Kaya mga babae nga magkakon. Kaya nabiktima na ko mga babae magkakon. Di ko gusto, anak, ha? Ha? Nakailang laki, ha? Nakailang tubod. Agay. Ako. Tubod. Oh! Sakit kayo. Nakailang laki mo! Wala lagi. Tubod kong tarong! Tukon ka, ha? Ha? Kamu tubag? Kamu? Ay, natuok na rin ka. Nakilaki mo na! Oo, wala lagi. Nausahan ka. Eh, unani ko magmahal. Bulag ang pag-ibig, kasabihan na sa atin. Ngunit para sa iyo, pag-ibig ko ay tuloy. Alam mo, lakas na mga ako'y nawawala. Nakilaki mo na. Wala lagi. Kamu tubag ang tawag, tukon ko ikaw. Ayoko inang nakilaki, kipatyon ko ikaw. Kasabot ka. Agay, tamang. Ay, naman tamang ay kaya na na ko na eh. Tamang. Buhay ko. Uyab lang ta ka. Layas pa ulit sa inyo.
Kabalo ako. Layas pa uli! Kriminal kang dako! Layas! Layas! Kung kriminal ba, para ko mabuhat ang salaod. So di ba ko kriminal? May sorry na. May itom lang ako panandagan ako ginawa na kay Basig pa pareha ko itong radyo ko kami. Dili! Layas! Layas! Sorry, Ebe. Nadlok lang ko nga. Nangit-ngit lang ako panano kay Basig pa pareha ako. Nakadungog ka! Layas! Nagsugat mi sa mall na nasa ikaw di nga slide. Pagsalay nga ato ko. Sige nga na yung mga ato ko nadlok lang ko. Ganitando oras niya na si ikaw di nga slide lang. Layas! Maawa na! Kriminal kang dako! Layas! Layas! Kriminal! Layas! Kriminal! Kung langit ang ihatag ni Edgar kanako Dolanday. Abi na kung lahi siya kay Joaquin. Lahi giday siya. Dito siya babaero pero halos patyo naman ko niya. Yaman mo na patubagon ko niya samtang iya kong ginatuok. Ano daw? Storya daw mo nga na nituok ninyo. Storya ba mo? Ako man sa mga insidente, wala namin nagkita ni Edgar. Mara kong naibtan o ka. Numero 5 walang sang. Nagbahay ko nga nung gadali-dali ko pangitag ipuli kay Joaquin. Sabi na kung langit siya, impyerno man di ay. Langit, lupa, impyerno. Pero na, dili na naangay magdali-dali sa gugma. Ang importante magkasinabtanay mo. Daghang salamat, Dolanday, and more power to your station. Till next time, inyong suwat magtatampo. Nezzy. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Anhin ng pag-ibig